Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mga igsuon, nining Dominguha, kami sa Pauline family nagsaulog sa Solemnity of Jesus Divine Master, Way, Truth, and Life. Kini nga debosyon mao naghatag kahulugan ug tumong sa kinabuhi sa matag miyembro sa Pauline family. Duyugi kami nining among kasadya inubanan sa inyong mga pag-ampo nga unta ang napulo ka nagkalain-lain nga kongregasyon ug institutes nga gitukod ni Blessed James Alberione sa kanunay magpuyo diha ug uban ni Kristo ug mapaambit siya aron ang tanang katawhan makaila ug makasinati usab sa dakong gugma ni Kristo. Karong Domingo sab ang ikakatluan nga Domingo sulod sa tuig, gitawag sab nato og Prison Awareness Sunday. Din giawhag kita sa pagpakabana sa kahimtang sa atong maigsuon nga anaa karon sa prisuhan. Kung dili man kita makahigayon sa pagbisita kanila, atong ihalad nining santos nga Eucharistia ang ilang mga katuyuan, lakip sab kining mosunod nga mga petitions. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon ko diha ni Kristo karong Domingo gitawag ta sa Ginoo sa paghigugma kaniya pinaagi sa atong paghigugma sa atong isig katao. Atong ihalad nining santos nga misa alang sa tanan sa tibuok kalibutan ug alang sa mga tawo nga nagpabilin sa balay tungod sa quarantine ug COVID. Mga igsoon, maginulsul kita sa atong mga sala aron maandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa.
Kaluyan nun tagita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaylon sa atong mga sala. Dadon nun tagita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Para sa Diyos dito sa langit, ikadait sa iyang mga tao din sa luta. Inoong Diyos na itumari, Diyos tama na kagagam sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawatan ng pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang langit, alam mundo, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos na Ama. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Gamhanan ug walay katapusang Dios, ligo na nga mong pagtuo, paglawmog paghigugma. Himuha nga buhaton unta namo sa may gugmaong mga kasing-kasing, ang tanan nga imong gipangayo kanamo, ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, kabuhi ug hari uban kanug sa Espiritu Santo. Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Nagingon ang Ginoo, ayaw ninyo palabi-labihi og daog-dauga ang usa ka langyaw. Kay kamo usab mga langyaw man kaniadto didto sa Ehipto. Ayaw ninyo daog-dauga ang mga biyuda ug mga ilo. Kung daog-daogo ninyo sila, tabangan ko sila inig pakitabang nila kanako. Ug masuko ako pag-ayo, ug patyon ko kamo, pinaagi sa gubat. Mabiyuda ang inyong mga asawa, ug mailo ang inyong mga anak. Kung magpahulam kamo og salapi sa akong katawhan nga mga kabus, ayaw kamo pangayog tubo sama sa gihimo sa uban. Kung kuhaon ninyo ang kupo sa usa ka tawo,
ingon nga garantiya nga mubayad siya kaninyo. Kinahanglan nga iuli ninyo kini kaniya, sa dili pa musalop ang adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Gigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Gigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. O Ginoo, akong bato, akong kuta, akong manluluwas. O Diyos ko, akong batong adalangpanan, akong tamin. Ang gahom sa akong kaluwasan, akong maligon nga dalangpanan. Dayigon ang Ginoo, mituwaw ako, og siguro ako sa akong mga kaaway. Mabuhi ang Ginoo, ug daygon ang akong bato. Bayawon untang Dios nga akong manluluwas. Ikaw nga naghatag sa dagkong mga kadaugan sa imong hari, ug nagpakitag kaluoy sa imong gidihugan. Gigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili lamang sa pulong, lamang kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayod. Nasayod kamo, giunsa namo pagkinabuhi samtang kami uban pa kaninyo. Tungod lamang sa inyong kaayuhan, gidawat ninyo kami ug ang Ginoo, ug bisag nagantos kamo pag-ayo gumikan sa inyong pagdawat sa mensahe, nalipay lang gihapon kamo sa kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Tungod ni ini, nahimo kamong panig-ingnan sa tanang magtotoo sa Macedonia ug sa Gresya. Kay pinaagi kaninyo ang mensahe mahitungod sa Ginoo, mikaylap sa Macedonia ug sa Gresya. Mikaylap usab sa tanang dapit ang balita mahitungod sa inyong pagtuo sa Dios. Busa wala nay nagkinahanglan amo pakining isulti. Kay sila mismo nagbalita giunsa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo, ug nga mibiya kamo sa mga Dios aron pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. Nagbalita usab sila ni inyong pag-abot sa iyang anak nga si Jesus nga muanhi gikan sa langit. Gibanhaw siya sa Dios ug siya maoy magluwas kanato sa umaabot nga kasuko sa Dios.
ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkadungog sa mga Pariseo nga ang mga Saduceo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya. Ug unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbitik kaniya pinaagig pangutana. Magtutudlo, nangutana siya, unsa man ang labing dakog sugo sa balaod. Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una, higugmaa ang imong isig katawo sa imong ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha ka sugo ang tibuok balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, ang atong mga pagbasa karon nagpadayag ka nato sa gugma sa Dios alang kanatong tanan. Sa atong ebanghelyo, si Kristo nagpadayag sa usa ka sugo ang paghigugma sa Dios ug ang ikaduha paghigugma sa atong isig katawo. Pagkita sa creation, nagibutang dito nga ang tao gibuhat sa Dios in His image, no? Buoti pasabot kitang tanan larawan sa Dios. Unsaon man nato ang paghigugma sa Dios ug unsaon nato ang paghigugma sa atong isig katawo, no? Dito sa India, ang ilang greeting is namaste, no? Namaste. With bow pa na gamay, mga ni sila, namaste. Ang meaning ani nga namaste, nga pulong, I bow to the divine in you. Kana bitaw nga, you respect, no? You adore. Tungod kay, you recognize nga ang usa ka tawo na ay divine presence diha kaniya. O kana gitawag nato og image of God. My dear friends, usahay, mas sayon para nato mag-ingon nga I love you Lord kaysa mag-ingon nga I love you igsuon, no? Kay hindi man motubag ang Ginoo o ang Ginoo maayo kanunay, no? Pero ang atong isigaingon murag maglisod ta gamay ang imong igsuon nga sige away mo imong anak nga badlongon kaayo, imong bana, imong asawa nga murag way klarong kinaiya, maglisod ta sa paghigugma, no? Usahay gani mawagtangan taggugma. People can say, I don't love you anymore. I don't have any feelings anymore. Mo give up na ko, di ba? Lisod kaayong paghigugma sa isig katawo kung mutanaw rata sa kinaiya.
Mutanaw rata kung unsay atong nakitaan ug mutanaw rata sa mga kasayop sa laing tao. My dear friends, there is so much to love in each person. No? Don't look for reasons not to love. Tungod kay, if we look at the person, pinaagi sa mga mata sa Dios, o kung mutanaw ta sa usa ka tawo ug makita nato ang larawan sa Dios diha kaniya, we can love the person. There is so much to love in every human being. My dear friends, ang Dios nagtawag kanato aron ang atong paghigugma alang kaniya atong ipadayag sa atong paghigugma sa atong isig katawo. Unsaon man nato, kanayo tawag gyud nga lisod kayo higugmaon ba? Dila gyud, tinuod gyud na ay mga tawo nga, if you want to love them, stay away from them. Ay nga na. No? But there is a secret I want to tell you. Naayo sa ka sikreto. The best way to love a person is to bring him or her closer to God. No? Ang labing nindot gyud nga butang nga madunggang nimo sa usa ka tawo is, I love you and I pray for you. Love is praying. Ikaduha, love is forgiving. No? Pagpasaylo, importante na kaayo para nato. If you say to somebody, kipasaylo na tika, buot ti pasabot, I love you. No? We can also say, to love is to understand. No? Pagpasabot sa mga tao, kanunay man tagahuna-huna nga, people have to understand us. Pero kung you really want to love somebody, kung naningkamot gyud ka to love somebody, simple, you understand the person muna. Ang next, pagpaminaw. Paghigugma means pagpaminaw. We listen to people with heart. Naagyo'y tao nga nangita og listener. No? Kanusa man ang last time nga naminaw ka sa usa ka tawo nga kinasing-kasing gyud. To listen with the heart is to love. Kung tanaon nato, kung unsa ang pinakahingpit nga paghigugma, naara gyud ni Kristo sa krus. No? When love is complete, the cross is inevitable. No? We cannot do away with the cross kung tinuod gyud ang atong paghigugma. Gitawag ta sa Dios karon aron maghigugma ta sa atong isig katawo labaw sa kasagaran. No? Beyond what we feel, beyond what hurts us, beyond our emotions, and beyond what we see. Because beyond everything, naa ang larawan sa Dios sa tanang tao. If you want to love God, love the God in your neighbors. Ang Dios nga anya sa atong isig kaingon. Ang Dios nga nagpuyo sa mga kasing-kasing sa mga tao. Love that God. Because God will be very happy if we say, Namaste. The God in me greets the God in you. Tungod kay, there is one thing that unites us. God's image. Ang larawan sa Dios nga naa kanato. Magpabilin unta ta sa paghigugma, pag-alagad, pag-ampo, pagpaminaw o pagpasaylo. Tungod kay pinaagi niini ang gugma sa Dios makaplagan sa atong isig kaingon. Today is called Prison Awareness Sunday. So we pray in a special way para sa mga tao nga nasa prisuhan. Sa atong huna-huna nga mga dautan sila. That's why they're there. Dili, naay mga tao nga inosente sa prisuhan. Ug naay mga tao nga converted na sa prisuhan. Ug naay mga maayong tao sa prisuhan. Kung naamoy pamilya, relatives, in jail, please pray for the person, help the person, make the person feel that we still care. And also, we can do more
than pray. Give, because love is also giving. Kaya kitang tanan unta, mahimong usa ka happy family of God, rooted in love, holding hand to go over these trying times, ang pandemic. Ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu-Kristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa walapay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usa ka kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod ka natong mga tawog alang sa atong kaluwasan. Mikanahog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod ka nato, gilansan siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasaluan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Ang pag-ampo sa katawhan. Magampo kita sa Dios, Amahan, kinsa maoy unang nahigugma kanato sa gugmang walay kinutuban. Sa matag pangamuyo, kita mo ingon, Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa simbahan ug sa mga tinugyanan niini, nga mahimo unta silang buhing panigingnan sa paghigugma sa Dios ug sa isig katawo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa mga pangulo sa panggamhanan, ilabi na sa mga lehislatura, nga ipahaom unta nila ang mga balaod sa estado subay sa balaod sa Dios ug sa kinaiyahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa mga persons deprived of liberty or PDL, madawat na unta nila ang hustisya ug masinati ang dakong gugma sa Ginoo alang kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa mga biktima sa krimen, maalim na unta ang kasakit nga ilang nahiaguman ug mapasaylo usab unta nila ang mga nakasala kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa mga mitaliwan na sa laing kinabuhi, matagamtam na unta nila ang hingpit nga kalinaw didto sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Ato karong iampo nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata.
O Diyos among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta, panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangot. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangalyo po sab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusas sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. O Diyos, sa among amahan, sa among kahuyang tabangi kami sa paghigugma kanimo labaw sa tanan ug sa paghigugma sa among isig katawo sama ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay ikasako kanimo, tungod sa imong kaayo. Giluwas mo ako gikan sa sala, ug kanunay imong ipakita sa kaayo naway suko. Sa kaayo naway suko. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong sakripisyo dawaton da samahan ng Dios sa makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paglahi pagmimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapasyanon sa tubos ng santos ni simbahan. O Dios, Ginoo na mga gamhanan, dawatang mga gasa nga among gihalad, o gitugod nga kini nga among pagalagad, maghatag kanimo og himaya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Anaw sa kanimo, Ibayang inyong mga kasing-kasing. ang nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug kataro, Santos nga mahan, Dios nga tunhayog makagagahom sa tanan, angayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan mao imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ug pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos sang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iyula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginawang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among Obispo, sa tanang mga pari ug sa imong balang katawhan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, sa iyang bana nga San Jose, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayawon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag kaniyo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, karon magampo kita samahan pinaagi sa mga pulong ni Kristo. Mangayo kami kanimo, ginungay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami, nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo ang among manunubos. Sa
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, Ginoo, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibu sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Nanaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suonay. Peace. Kini mao ang kordero sa Dios, si Jesucristo, ang Dios sa gugma, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanaw mo ang gugma nga mong naambitan nining sakramento. Ug himuwa nga kini nga mong pagsaulog sa misa, magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. O karong mga igsoon ko diha ni Kristo, atong iapil sa atong pag-ampo ang mga masakiton, especially mga COVID patients, ang mga bedridden ug ang mga tawo nang ginahanglan sa atong pag-ampo. Magampo kita. Langit nong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton, hinawot nga ang nag-antus tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo,
alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Nining bahina atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanan nga ning tabang aron atong mapahigayon kining santos nga misa. Sa atong mga sponsors ug benefactors, daghang salamat. Salamat sab sa atong choir, ang Sons of Mary. Sa atong mga lectors ug technical crew. Ug labaw sa tanan, daghang salamat sa atong mass presider, si Reverend Father Derek SVD. Sa makausap pa, nanawagan kami alang ni atong gustong mahimong mission partner sa Paulines. Palihog ipadala lang ang inyong donasyon sa Daughters of St. Paul. Mahimo sab inyong ideposito sa Security Bank ubos sa account name the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181 00551 6001. Daghang salamat. Sa atong mga YouTube viewers, ipadayon lang ang pagsulat sa inyong mga petisyon sa comment box aron among maapil sa among adlaw-adlaw nga pag-ampo ang inyong mga katuyuan. Hinaut untang ang Ginoo mag-uban kaninyo kanunay. Daghang salamat. Ang Ginoo manaka ninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng atong misa dadang kalinaw ug kalipay ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, karulahan kita kanan, sa iyang bendisyon, marulay doon ang Ama, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon sa gihapon, atong pagsimbahon. A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ himself, "I am the bread of life," he declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age, the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors.